matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pitsa 30 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Donebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga nasunugan sa saray nga adunay influenza like illness, gitambalan o gimonitor. Mga job order sa City Assessor's Office, gi-drug test. Mga PWDs benepisaryo sa Run for a Cause, slots, gamay na lang. Pagbantay batok sa leptospirosis gipanawagan sa Departamento sa Panglawas sa Region 10. Inbank kon Supreme Court inbank pinal na nga gidesisyonan ang impeachment batok Vice President Sara Duterte. Philippine National Police Chief gimando ang investigasyon sa sumalapay peking medical test result ni Presidente Bongbong Marcos. Mga South Korean nga nabiktima sa scam hub sa Cambodia nakauli na nga malinawon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Trump magpatuman og balaudon kabahin sa visa sa mga foreign religious workers nga mosulod sa Amerika. Kini ang uluhang tudling sa tuma balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitambalan og maayo na ang kondisyon sa 25 ka mga nakalingkawas sa sunog sa Barangay Saray kinsa adunay mga sintomas sa sakit nga sama sa influenza o flu. Kini human mi pahigayon ang City Health Office og konsultasyon o gihatagan og mga tambal ang mga evacuees base sa assessment sa team ni Dr. Dimasera Baser. Dili life threatening ang kondisyon sa mga evacuees. Ang pagmonitor o padayon nga paghatag og serbisyo medikal sa mga nasunugan parte sa pagsiguro sa LGU nga malahutayon ang assistance sa madawat sa mga evacuees samtang ana sila sa evacuation center ug hangtod makabangon sila gikan sa katalagman. Gipailawom sa mandatory drug test ang tanang job order nga mga empleyado sa City Assessor's Office sa nakalabayng adlaw Enero 28 kini nagpakita sa commitment sa lokal nga pagamhanan na pagpanalipod o pakigbatok sa illegal nga droga ilabi na sa lugar sa trabahoan. Gilauman nga pinagi sa maong lakang mas mapalig-on ang pagsalig sa katawhan ug masiguro ang kahimsog sa tanang nagtrabaho sa opisina. Ang kalihukan gipanguluhan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council ug suportado ni Department of Head Ivan Puyos. Sukad sa pagsugod sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao, gipahigayon ang random drug testing sa mga opisina sa lokal nga kagamhanan. Gipahibalo sa Persons with Disabilities Office konpi daw nga nagpadayon ang ilaang pagpangdawat og registration alang sa kalihukan sa Run for a Cause sa Pebrero 8 ning tuiga 2026. Ang Run for a Cause alang sa regular members kon runner nga adunay 20 kon 21,000, 5,000 o 3,000 nga kategory na lamang anaa sa 1,000 pesos, 700 o 500 ang registration fee. Puno na ang 10,000 ka kategory
og wala nay dawaton nga dugang registration, samtang ang 1,000 ka kategory eksklusibo sa mga PWD in wheelchairs og libre giauhag sa PIDAW ang mga interesado nga moapil sa pag-scan sa QR code o pag-direct message sa organizer alang sa online nga pagparehistro hangtod sa Enero 30 kung karong adlaw ang registration o hangtod mapuno ang mga slots sa matag kategorya. Magsugod ang Run for a Cause alas 5 sa buntag sa Anahaw Amphitheater sulod sa City Hall ning siyudad sa Iligan. Nanawagan ang Departamento sa Panglawas sa Region 10 sa hugot nga pagtinabangay sa mga komunidad aron malikayan ang pagtaas sa kaso sa leptospirosis sa Northern Mindanao. Sumala pa sa DOH Region 10 kapin sa 85% sa mga kasong natala sa rehiyon niadtong miaging tuig. Kasamtangan kung namahayag si DOH Region 10 Epidemiology and Health Statistics Head Jasper Kent Ula nga ang pagguba sa mga Pinoyanan sa ilaga nga epektibong lakang aron malikayan ang pagkatag sa maong sakit. Importante ang kanunay nga search and clear sa mga kanal o drainage nga posibleng puy-an sa mga ilaga. Gikinahanglan usab ang declogging sa mga kanal aron na mulihok ang tubig o dili magpabilin ang hugaw nga mamahimong hinungdan sa kontaminasyon sa palibot. Lakip nini ang husto nga paglabay sa basura ngadto sa insaktong basurahan. Girekomendar usab sa Departamento sa Panglawas Region 10 ang kanunay nga fumigation sa mga lugar sa sama sa merkado, budiga o guban pang establishmento aron mapugnan ang pagdaghan sa mga ilaga. May numduman nga sa pagsulod sa tuig 2026 niining bulana sa Enero, aduna na 5 ka mga kaso sa leptospirosis nga natala sa Region 10. Rason nga gipahigayon kung gipahingusgan karon sa Departamento sa Panglawas Region 10 ang mga lakang aron mapugnan ang pagdaghan sa mga kaso sa naasoing balatian. Nagdesisyon na ang Supreme Court in bank nga hingpit ng gibasura ang mosyon sa Kamara nga mihangyo nga baliktaron ang desisyon ni atong Hulyo 25, 2025 nga nag-ingong supak sa konstitusyon ang impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Gipalig-on sa Supreme Court nga ang ikaapat nga reklamong impeachment nga gipadala sa Senado ni atong Pebrero 5, 2025 ang bawal na sa ilalom sa Article 11, Section 3 sa konstitusyon. Wala mosalmot si Associate Justice Alfredo Benjamin Kagiwa samtang nakalive si Associate Justice Maria Filomena Saint. Gipatinaw sa Supreme Court nga ang unang tulo ka reklamo ang wala mahilakip sa order of business sa sulod sa gikatakdang napulo ka adlaw nga mga sesyon. Gihatagan o katinawan sa Supreme Court ang managlahi sa duha ka pamaagi sa impeachment. Ang una ang miagi sa proseso sa Committee on Justice samtang ang ikaduha ang gilayon nga napatuman kung adunay pirma sa 1/3 nga gidaghanon sa mga miyembro sa Kamara. Gipaligon usab sa Supreme Court nga nagpabiling ipatigbabaw ang due process sa impeachment apan kini ang adunay bugtong nga pagkahimuong nga paghusay sa Senado. Gilayon nga ipatuman ang resolusyon human ang digital service sa tanang partido. Gipaimbestigahan na ni Philippine National Police Chief General Melencio Nartatis Jr. ang mikuyanap sa online nga peking medical test result ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nakalatid sumala pa sa dokumento nga adunay severe sigmoid diverticulitis ang presidente nga misamot sumala pa tungod sa paggamit og droga o gikinahanglang mopailalom sa urgent surgical consultation. Sa usa ka pahayag kagahapon Huwebes, Enero 29, gisulti ni PNP Chief nga gihatagan kung gitahasan na niya ang PNP Anti-Cybercrime Group aron na mutabang sa pagpahigayon og investigasyon aron matumbok ang responsable sa pagpakuyanap sa peking medical result. Sumala pa sa hipi sa nasudnong kapulisan, kini ang paglapastangan insensitibo o grabing pagsupak sa balaod. Dugang pa niya, tataw, nga tumong niining libugon ang publiko. Hinoon, respetohon sumala pa nila ang kagawasan sa pagpahayag sa kada Pilipino o kada lumulupyo
makasiguro sila nga ang ingon aning klaseng aksyon ang dili kini parte sa nasong kagawasan. Nauna nang gipanghimakak isip false o piki nga naasong medical result sa Presidential Communications Office o St. Luke's Medical Center nga gigamit ang logo sa naasong dokumento. O karon sa balita sa gawas sa nasod, anaa sa 73 ka mga South Korean ang malampuso na kauli sa ilahang nasod human nga sila nabiktima og giluwas gikan sa usa ka scam hub sa nasod sa Cambodia. Ang naasong South Korean gigamit sa scam hub aron nga mangbiktima. Kung mabiktima ang 869 ka mga lain pang South Koreans diin nikabat sa 33 milyones dolyares o 1.9 bilyones pesos. Sa laing bahin, gikataho nga anaa pa sa libuan ka mga South Koreans ang nahimong biktima sa mga scam hub centers diin dili sila makaikyas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, magpatuman og bag-ong balaodnon si US President Donald Trump mahitungod sa paghatag og haruhay nga proseso ngadto sa mga foreign religious workers nga magmisyon pagawas sa nasod sa Amerika. Sulod sa bag-ong balaodnon, dali na lamang alang sa R1 visa holders nga maka-apply o balik og visa tungod kay wala na kini minimum requirement of stay pagawas sa nasod. Katuyuan sa nasong balaodnon mao ang paghatag og dakong pagtagad og suporta sa religious freedom sa mga katawhan. Ang nasong balaodnon padayon pang gipanday aron nga mahanay sa formal og opisyal niini nga pagpatuman. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa eastern section sa Mindanao. Northeast monsoon usab ang makaapektar sa ubang dapit sa Luzon o sa Kabisayan. Ang Caraga, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Davao Oriental, Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, ubang bahin sa Mindanao, ubang bahin sa Eastern Visayas, Metro Manila, ubang bahin sa Nasod, ang makasinati paghihapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kakabion. Kini-epekto sa shear line, northeast monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 19 o ang kainiton musangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug musawap unya sa alas 5:54 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.